last week nagbarter ko og laking Mestizo Anglo-Nubian, upat ka buok. Ibarter na ko og kanang native nga inahan nga duha ka buok. Mao na ni siya, oh. Kita nimo na isungay, native na siya. Basta kanang bayi. Oh. Duha ka inahan na kaagi na ni siya anak. Native ni siya, guys. Pero amo siyang i-crossbreed. Aning pure nga Anglo-Nubian amo. Oh, kana o brako. Turjaker na dito sa farm. Una namo sila giipon. Purga sa namo ning duha ka inahan. Kini oh. Gipurga na mo na. Pagkahuman gi-vitamins. Oh. Kita nimo na ulian ilang lawas. Pag abot ani diri mga payatot kay ni. Unya, since insakto atong preparation para sa pagkaon sa ilang pagkaon, dili sa among pagkaon nila kay kung sige patagihaw daghan tagkilawin sa ilang pagkaon. Ato man gyud gitiman-an nga dapat dili gyud ta ma-offline og pagkaon nila sa ilang provision sa mga legumes o sa uban pa nga klase sa mga forage. So karon gi crossbreed na to ni si Anglo-Nubian versus native. Pure nga Anglo-Nubian versus native nga inahan. Ang mahitabo ani inig kabuntis. Ang anak nila Mestizo nga Anglo o native. Kasi tawagan na niya ang nib o nibang. Pindila na. So excited ta nga mutanaw gun sa ilang anak puhon. So kung 5 months ni ang ilahang pagbuntis kining duha. Nagsugod tag ihap og March, April, May, June, July. By July nanatay mga bag-ong anak aning crossbreed nato. Nganong nag-crossbreed ta? Tungod kay mas on demand man karon sa mga auction market. Mas in demand ang mga pang-ihaw nga mga kanding kumpara sa dairy. O lagi na nga kung gusto tang magnegosyo ato sa yung computon og maayo kung naabay market. Based sa among pag-study, ang demand sa market para sa pang-ihaw nga kanding mas taas man kontra sa dairy. Mao na nga kani nga batch mo shifta sa pang-ihaw nga kanding. Tao na to. Pag abot ana diri last week 13 batiag lawas ana. Pero karon tama ang paghatag na to og pagkaon. Wala sila magkulang. Labi na og naay Madre de Agua. Kapila na ko ka beses nga di pakaon og Madre de Agua. Lahi ra gyud ang ilahang panimhot, Tama. Madre de Agua. Ta nimo? Even kadtong naa didto. Kadtong duha ka mga pure. Kung layo pa lang makasimhot sila og Madre de Agua. The best na kayo ni para sa ilang panlasa. Kita ni mo. You see? Tag-as kayo crude protein content na Madre de Agua. Mao ni nga kini nga experiment una na to ning buhaton dinhi sa Albores Farm. As magsasakang siyentista mo ni ato himuon. After hearing the testimonies of other farmers nga i-pure siya ang butakal o barako unya bahalag native or upgraded ang inahan, provided nga dili lang pug kay siya gamay kani kay naka-anak naman ni siya nga puhon ani mo produce pud ni siya og mestizo o mestiza nga mga anak. Ni latest
sa ato ang update sa pagpamuhi natong kanding dinhi sa Albores Farm.